Mukha kong kapayas. Lami mukha kong kapayas. Di ay magbura dia. Humok na. Di saya dako pero kuan ni siya kanang nainitib. Ja. Grabe nga sa gamo ang kuan. Ang gripo. Ya. Ano naglamis probinsya kay gusto ka makakapayas. Kuha ra kasi mohang nataran. Gato ka syudad. Oh. Tanan paliton. Kailangan ko din kapayasa kahit ano na yun. Amis ni. Ay! Presko jud ni kapayasa. Presko gitan sa backyard. Wala akong nahanday ka lang. Ano mo ka na? Abi galing kukuan. Kanang crispy pa kay Masarap ka rin. May busog pa po. Laro ko. Nganta. Hala? Matamis siya. Delikado sa tayo pa kanin dani. Ay? Aram tamis ha. Nga. Diabetes. Mag-prepare na po dukuan. Sa danin para panyod to. Magluto may kuan atay sa baboy. Ngani ko magkuan sana magpanitog sa yuti hang ko ang tagok. Na hantod mo gawas na naijahang tagok sa kilid. Ngana pod mo? Daghan man isang tagok na. Marami itong kapayas, kanay isang tuwas na. Ano po dahil sa lubot. Dali araguras. Nakanya ko ano siya. Patatas. Nagilis na. Nalaba main tako. Dahil na panahon kay murag na hilo pressure ba? Nagbunta kay ni unos.
Wow, sudlay. Man yung lutuon kay kuan. Di mas tiri bawal dani. Magkuang ka na mag-prepare na lumutang kag tawas. Wala gis pandapit tas tibuli mo. Sama na. Karima. Nakayan na. Magluto ito pagdating ma. Magluto na pag para pala ito. Lagi ay ma. Lagi ni. Malapi ma. Sigahon kay nagkuang kuno ni nagtabok-tabok sa kalsada. Insay naas kalsada. Insay may tabog magtabok-tabok sa kalsada. Hindi ako balik sana insa man ka. Na motro pa ka kay manday ka. Hindi na dyan magtabok-tabok sa kalsada ha. Kay delikado nganong imo mo tong gibuhat. Kay bawo kasi mo sarong palisa. Ug makaibaw sa mama nga nagtabok-tabok kag utro, musugot ka nga din nakapaskulahon. Musugot? Di man di ay mo utro pa ba ng tabok-tabok? Unsa may nabutang sa mong nahon anong ning tabok man ka? Kapantay ma. Makabantay na galis kalsada. Di ka mo tabok, magpadaplin ra ka. Kay maligsan ka. Nanabi daghang sakdanan. Unsay may tabog maligsan? Kay bawo man ka mapatay. Nakasa ka na karong palisa. Kay bawo kasi musa. Insay mo sa arong palisa. Insay sa ni mo karong palisa? Saway ma. Naging samang pasaway. Insay klases pasaway Naging sa kanag. Tubag. Nag-istorya lagi mo. Haman si Jara pag-istorya ni mo. Nasbay ulit. Di sama si Jara pito sa boss. Basig nagibuhat. Siya nanawag. Siya nanawag. Kisa may nanawag sa isa ikaw. Siya. Siya nanawag sa isa. Ako yung napapalikin ko daw iba na. Buntag ng tanan guys, mga may kukura guys. Manisuwa na mo guys. May ganahan kukura guys. Tawagan mo ukurahan guys. Lapang na. Katil. Adyo naman ako ra. Dag makatlan ang kamot mo kung kukuha pa. Hi guys. Morning. Pantonay bandi saling labay mo. Namatay daghang paan. Wala na mo nga nagkuang na sili. Wala na malagi lansunis dari sa una da man toy lansunis karon na malagi ma. Paana pod? Good morning. Mga hamig ukura, naghanag bungang ukura. Hindi kuan ka nang di na pwede di kuhaan kay mga guwang ra. Kina naghanag bunga Mga sako.
Where is there? Kuanday, malbiri. Oh. Apa kakasilaw na? Pati lang siya. Alam ko hindi ko tanong kung ang florami ka ng glass. Asa ni kasi? Ha? Saka? At tapos mag-usap ko lang ang rules kay Diyos manang karoon dyan. Nabuliran ni mo. Apit niya akong katilawos malbiri. Ah, sige. Ito ang masuri bang ibutang umli ka katilaw mo ano? Orsin ko katilaw. Ya boleh hapiti. At florami na ito ng dagwasing. Ikaw dahil na dahil mo malbiri sa. Kada ko tayo. Ura na ito. Ang kamutang. Hapit na buli kay hapag ang bahay niya sa okra. Wa palagi mag Oh, kinsa to ma. si Delia. Tao deh deh. Tara. Sana ka. Wiri ni. Wiri pa. Tara sa Delia. Kakana deh. Naghanapit ko kukura guys. Ano nangyari guys? Lagi sedaan gulay. Dapoy sinabong kaning baboy. Ang bansang ulam buwad. Yes. Biksi! Diya dapat diya mga inatayan. Dugan na dyan na. Giinit ra. Taminalin. Nung may nanganganya. Ikaw alyan na mari mo sedaan buwad ha. Hindi ko ma. Sa may mo. Pagbuhat ma. Ang kagbuwad. Hindi mo ka. Pato. Ano bang kagbuwad ay? Pasensya na mo guys sa ang video. Wa di klaro ning mga video hara ning dugtong-dugtong. Karon di ay naluto ko na ng isda Pinalit ni Tiri ko kay lagi sa mga manigmang kang dako. Pero duda na nga murag din si Jatilugon. Pero kay may lain nga ning agi nga baligya. So mo nagipalit ni Tiri. Hadi nang gipahiwas ang manghod. Kay Why Tiri kami kay subaan? Sige. Tiri, isa man naman ka na. Buksan na ni. Hindi na sadya kananan o masakitan. Bumuon man. Hindi mo buglisan ni. Nakatungo. Nga rakat na natin sa mga. Halian na. Pagasaguan, Debe. Pagasagarang na si Masian. Beka. Sumada yung panihapon, nag-oatmeal ako. Kay puol magsigig kag rice 3 times a day. Mao nang kuan mag-oatmeal ako.